Nagwonder ba ikaw, ngano nga magasulti ang uban, nga ang kaluwasan iya lang yun nga trabaho ni Kristo Jesus, ug walay labot ang ato ang maayo nga binuhatan. Ang tubag mao kini ang Isaiah chapter 53. Ang title sa ato ang message karon is Man of Sorrows. Ani nga gospel gipakita ni Kristo Jesus ang iyahang pag-antos, gipakita ni Jeremiah ang iyahang pagpakamatay para ang mga tao sa kalibutan maluwas gikan sa ilahang mga sala. Ato kini tan-awon kini nga chapter usa kini ka gospel message Old Testament. Milagroso kaayo kinakita kini nga chapter na fit gid ay kini maugi ay kini atong ginabasa karon nga book dili kini masilay pon tungod kay nasa na diskubrihan nga ancient nga scroll dito sa Dead Sea, dito sa Qumran Caves sa Dead Sea, na ay naglabay-labay di ato og bato na shoot dito sa bangag ug naay ni paka ilang gisulod na sila nakita nga nabuak nga pot ug sa sulod ni adto uy na ay mga scroll ancient scripts ug miraculously naadi adto ang mga sulat ni Isaiah. O i-compare din ang sulat ni Isaiah, dakit ang kini niya 1947. I-compare ang ato ang book karon sa Isaiah ug ang Dead Sea Scroll. Pag fit kayo, ginagmay lang kay mga mistakes sa spelling, pero ang mga ideas o ang mga doktrina naagi hapon wala gid makulangi, wala pud mapon maigsuonan. Milagroso gayud kaayo ang pulong sa Ginoo na preserve gid kini sa taas nga panahon. Apil ang doktrina mahitungod sa kaluwasan na preserve gihapon ani nga Bible, ani nga passage. Ang kaluwasan iya lamang gayud nga trabaho sa Ginoo didto sa cross ug walay labot ang tawo, tigdawat lamang ang tawo sa benepisyo sa kaluwasan. Now ato kintun-an, the atoning suffering of the servant of the Lord, ang pagsuffer para sa pagtabon, para sa pagsatisfy sa kapungot sa Ginoo, sa servant sa Ginoo nga si Jesus Christ. Verse 1, who has believed our report, and to whom has the arm of the Lord has been revealed. Of course, ka Jesus Christ, di ba? Ang mga tao di kayo mo tuo sa ilang report. Yet, dili ka na mo change sa kamaturan nga diha kang Kristo Jesus, gireveal sa Ginoo ang iyahang kamot. For he grew up before him like a tender shoot. Di kay sila katuuhan manggod, kay si Jesus manggod. Natawon manggod siya nga kanang dili siya sikat, dili siya dato. And like a root out of a dry ground, he has no stately form. Wala siya form nga usa siya ka opisyal sa gobyerno o natawo siya diya sa palasyo, wala. Or majesty that we would look at him, nor an appearance that we would take pleasure in him. So kung maglantaw ka sa iya, yano ragid nga tao si Kristo Jesus. Mao na nga ang report sa mga prophets dili kay katuuhan. Pero wala ka na nagtuoy sa kamatuoran nga si Kristo Jesus ang atong manluluwas ug wala nay lain pa. Dili ang atong self kundi si Jesus lamang ang ato ang manluluwas. Verse 3, he was despised, sinalikway siya, gidubilian siya sa mga tao. He was despised and abandoned by men, a man of great pain. Itawag kini sa lain nga version, a man of sorrows. Sa Bible mga young people, wala gisulti nga a man of laughter, a man of joy si Jesus. Gisulti sa Bible, he was a man of sorrows because he came not to take pleasure, magpleasure diri sa kalibutan, kundi he came to save those which was lost. O para nga pas-anon ang mga sala sa tibuok kalibutan. Dayon sumpay, a man of great pain and familiar with sicknesses. And like one from whom people hide their faces, he was despised and we had no regard for him. Sinalikway gid si Jesus. Ang mga tao gatabon sa ilang mga nawong kumulantaw sila kan Jesus Christ. Verse 4, however, pero it was our sicknesses that he himself bore. Sa dihang nagsuffer si Jesus, ang mga tao nagdespise sa iya, angayan ka na sa imuha, kay sinilutan ka sa Ginoo, pero wala kabalo ang mga tao sa unang panahon nga nagsuffer day siya, nagantos siya tungod kay gipas-an ni Jesus ang ilahang mga sala.
Ang mga sakit sa mga tao gipas ni Jesus, and our pains that He carried, ang atong sorrows, ang hinanakit sa atong kasing-kasing, gipas ni Jesus Christ sa cross. Aron di na kita magpas ani-ani. Ingana kadako ang love ni Jesus para kanato. Yet we ourselves assumed that He had been afflicted, struck down by God, and humiliated. Mao kining gihuna-huna sa mga tao sa New Testament. Angayan ka na, kay gasol-gasol mo ka nga Ginoo ka, blasphemy ka na imong gibuhat, gisilutan ka sa Dios. Well, anyways, na I write niya to, gisilutan siya sa Dios in our place, as our substitute. But He was pierced for our offenses. Abi na to, gisilutan siya sa Ginoo tungod kay naa siya sala. No, He was pierced tungod sa atong mga kalapasan. Gicrush siya because of our wrongdoings. The punishment of our well-being was laid upon Him, and by His wounds we are healed. Kita ang nakasala. Pero ang atong mga sala yang gikuha, busa siya ang gidakdakan sa kapungod sa Dios. Ang atong mga sala, ang atong pagpangawat, gikuha ni Kristo Jesus. Ang atong pagpangita og kwarta sa dinautan nga pamaagi, gikuha ni Kristo Jesus nga sala. Ang pagpanumbag sa uban, ang atong pagpangdaol sa uban, ang atong pagkamarites, ang atong chismosa, ang atong skandaluso, kana nga mga sala, gikuha ni Kristo Jesus nga murag iyaha. Busa siya ang giduksat, siya ang gi-pierce, siya ang gi-crush, siya ang gisilutan. Tungod kay sa iyahan naman nabutang ang ato ang mga sala. Kung sikin sa gani ang magpasan sa sala, siya ang silutan sa Dios. Nahinandom kamo sa unang panahon sa Old Testament, mga igsoon. Sa diha ang makasasala mo adto dito sa templo. Magdala siya og karnero na walay buling, walay sakit, limpyo, putik tanan. I-check sa pari kung insakto ba, madawat ba ang halad. O kung madawat, ihalad ayon. Now, ingani ang paghalad. Ang makasasala, ibutang niya iyahang right hand sa ulo sa kanding o karnero. Dayon, asamaran ang liwog, muagas ang dugo, kuhaon sa pari ang dugo o gipisik-pisik at dito sa altar. Masay meaning ato nga seremonyas. Ang meaning ato maunik. Sa dihang giana sa makasasala ang iyahang tuo nga kamot dito sa ulo sa kanding. Gipasan niya ang iyahang mga sala dito sa karnero di ay karnero. Ug tungod kay ang karnero naman ang gapas ang sa tanan niya nga sala, ang karnero na ang mamatay, puli sa iya. Imbis siya, dili na. Ang karnero na. Kaya ang karnero naman ang nagpasad sa iyahang sala kapag kamananapaw, pagkakawatad. Tungod kay ang karnero na siya ng patyon, nahimong substitute ang karnero. But, labis, ang dugo wala gilabay. Gibutang sa altar, sa sungay sa altar, unsay meaning ito? Pagtabon sa sala, niadtong makasasala. Ang dugo sa karnero ni tabon sa sala, niadtong makasasala. Now, substitute, balik kita sa word nga substitute. Ang karnero mo ay nagsab sa place sa makasasala. Imbis ang makasasala angay silutan, kay siya man ang nangawat, siya man ang nagpatay. Pero kay ang karnero naman nagpasan, ang karnero na ang karnero na ang patyon. Now, ingon ana usab ang gibuhat ni Jesus. Pinalangga kita sa amahan, pinalangga kita ni Jesus. Kay gikuha nila ang atong mga kalapasan. Ug gibayran dito sa cross. Now, matod pa sa verse 6, all of us, like sheep, have gone astray. Each of us has turned to his own way, but the Lord has caused the wrongdoing of us all to fall on Him. Now, kitang tanan ang mga karnero nga nahisalaan. Nagpatuyang lang kita kung ta padulong. Gusto ba ta dito? Adto ta. Gusto ba ta diri? Adto po ta di ani. Wala kita'y kontrol sa atong pagbati. Di ba nga ang mga tao karon? Kung gusto siya mosinggit siya. Kung gusto siya maningka siya. Kung gusto siya nga mangawat siya. Wala'y pa kontrol. Pero kabalo mo, kinsa ang gibdakdakan ni anak nga mga sala? Si Jesus Christ. Gidakdak sa amahan ngadto ka Jesus ang tanantang mga kalapasan. Busa gidakdak pod sa amahan ngadto ka Jesus ang tanan nga mga silot sa mga sala nato. Aron kita malibre. Og si Jesus na ang mamatay puli ka nato. Mo na mga igsuon.
Amo ni ba? Ang kaluwasan trabaho sa Dios. Dili kini ato ang trabaho. Ha? Manigamot ka para ma-erase ang imong sala. Ang maayong buhat maka-erase ba sa ato ang mga sala? Dili oy. Walay verse sa Bible nga nag-ingon nga good works can cleanse your sins. Dili. Wala. Ang Bible gasulti, ang dugo maoy magbayad, maoy maghinlo sa ato ang mga sala. Na hilabi na po ang tubig sa sapa o tubig sa dagat. Kanang gahon-ahon na nga ang bautismo sa tubig, magkahinlo sa ato ang mga sala. Sayop. Ang magkahinlo sa atong sala, si Jesus lamang ang iyang dugo. Yang gikuha ang ato mga sala, gipasan sa krus o gibayran dito sa krus. Aron nga di na kita mabayan niya ni, mauni ang pag-erase sa record sa ato ang mga sala. Ang pagbayad ni Jesus dito sa krus. No? Musa, wala na kay angay pang paningkamutan para ma-erase ang imong sala. Si Kristo na ang nag-erase sa atong mga sala. O abi mo, ingon pa sa Bible sa John chapter 9 verse 19 verse 30. It is finished. 1930, I think, tetelestai, natapos na. Tetelestai meaning it is paid. Nabayran na ang tanantang mga kalapasan. Pusa, kung nabayran na, ayaw na bayarin pa. Kaya ang tao nga magbayad sa utang, nga human na ang pagbayad, buang-buang. No? Ayaw ibayad imong maayong binuhatan para sa imong mga sala. Kaya dili ginakabayad, kaya matud pa sa Isaiah, ang tanantang pagkamatarong, susama lamang sa hugaw nga trapo, madawat ka na imong pagkamatarong, madawat ka na imong ang bayad nimo sa imong sala, dili na madawat kay ang iyong pagkamatarong nga bayad sa imong sala sa mata sa Dios susama lamang sa hugaw nga tako. Surrender na kang Kristo Jesus. Lord, ikaw ra gid ang magkabayad sa akong sala. Kay ang pulong sa Ginoo gasulti, ang dugo ni Kristo Jesus ni ulang hamili og putli nga dugo, walay buling, walay mansa sa sala. Gipalit kita sa Dios dili pinaagi sa mga plata, bulawan, kundi sa hamili nga dugo ni Kristo Jesus. Walay mansa, walay buling. Mao ka na giingon sa 1 Peter chapter 1. Verse 7, He was oppressed and afflicted, yet He did not open His mouth. Like a lamb that is laid to slaughter, and like a sheep that is silent before its shearers, so He did not open His mouth. Mao ni ang karakter ni Jesus sa dihang nagpalansang siya sa krus. Yang people o mga igsunan, gisakit siya pag-ayo, pero wala siya muabli sa iyahang baba. Ingon pa sa Bible, makatawag unta si Kristo og legions, mga angels nga daghang kaayo para pamatyon katong naglansang kaniya, pero wala ka na niya buhata. Hinuon ingon siya, Diyos ko, Amahan, pasaylua sila, kay wala sila kasayod sa ilahang ginabuhat. Ingon ba sa Bible, like a lamb that is led to slaughter, and like a sheep that is silent before its shearers, so He did not open His mouth. Lamb, sheep. Nasayod ba ka mo kung unsa ang karakteristik sa lamb, kung siya balhibo o kanang tupihan sa shearers o ihawon? Kung makita bitaw ninyo ang video, tanawaran niyo. Sa inyo makita, kung inyong tanawon, ang tawon, wala gi ka imik-imik ang lamb, bisan pagbali-baliho na siya sa iyahang tigtupi. Dili gid sa bulikramo, dili mo siya gid nangayog tabang bala. Kipasagdaan ra gid niya ang tigtupi, tig-ihaw nga unsaon siya. Wala siya likramo. Mao pud na ang karakteristik ni Jesus dito sa krus. Sa dihang siya gipunal-bunalan, gisakit, gisumbag, giluwaan, silent kid siya. Wala siya maingon nga ginuura ba ko, sumbaga ko ron kay kilatan ta ka, wala. Gitugutan niya nga ang kamatayon ang pag-antos, mo sakit kaniya pag-ayo. Pagkabutan sa atong Ginoo ba, kay kung si Jesus pa nilikramo pa siya ni adto og ni-escape siya sa cup, wala niya imna ang cup nga gi-prepare sa Ginoo for him, dili ta makabaton sa kaluwasan. Busa dalaygon si Jesus, pasalamatan ta siya nga giantos niya ang tanan sa walay likramo, not as I will but as thou wilt. Ingon niya ka Jesus, ingon niya sa God the Father, tungod kay iyang gituman ang will sa Father, kita karon nagkabaton sa kaluwasan. Kita nga nagtuo kan Jesus, padulong kita sa langit.
Wala na kita'y angay pambuhaton para maluwas. Sa dihang atong bitugyan ang atong kinabuhi kan Jesus, gisalig ang atong kinabuhi kan Jesus, ug sa nibalik kita kan Jesus o nagbiya kita sa atong mga sala, nahimo kitang iyaha sa Dios, iyaha sa kapilya ni Jesus, ug nahinluan na din kita sa hamili niya nga dugo. O kung mabalik kita, mabalik ang Dios, uban gayod kita sa langit. Wala ka na idawa-duwa. Ano? Kay dako kay gugma sa Dios kanato. Nagpakamatay manggana siya para kanato. Dili ba? Kakaya pod siya nga dalot kita sa langit. Tungod niya na mga isuon, magbuhat kita og maayo aron malipay ang nagluwas na kanato. Dili kita magbuhat og maayo ha para maluwas pa kita. Wrong. Ang atong buhat, dili ka na magkaluwas, dili ka na magkahinlo sa atong mga sala. Ang magkahinlo lamang sa atong mga sala, maul lamang ang hamili nga dugo ni Kristo Jesus. Hinumdumay ka na igsulo. Ayaw trabahui ang imong kaluwasan. Naanay nagtrabaho sa atong mga sala, si Jesus. Naanay nagtrabaho sa atong kaluwasan, si Jesus. Ingon sa Bible, dawata si Jesus, tuuhi siya, ikaw mahimong anak sa Diyos. John 1:12, si bisan kinsa nga motuo, si bisan kinsa nga modawat kaniya, siya gitagaan ug katungod nga mahimong anak sa Diyos. Ug bisan pa man sila nga mituo sa iya. Motuo kag modawat kang Jesus nga kinasing-kasing kayo. Ikaw mahimong member sa pamilya sa Diyos. Ug kung siya mabalik, ikaw uban sa langit. Dako kay gugma niya kanimo, dili ka niya bilin. Nahatag man gani niya iyang bugtong anak. Wala man gani niya gihikaw ang iyang bugtong anak kanato. Dili ba maghatag usab siya sa tanang mga butang atong di kinahanglan? Di ba ingon sa Roma kapitulo 8? Verse 8. By oppression and judgment he was taken away. And as for his generation who was considered that he was cut off from the land of the living for the wrongdoing of my people, to whom the blow was due. Sa atuwa unta angayan i-blow ang mga silot sa sala. Sa ato gid angayan kay kita bayay nagpasulabig pagpakasala. Pero di kuha kanang tanan ni Kristo Jesus ang atong mga sala o kadako sa iya grasya. Aron lagi kita malibre o maadto kita sa langit. Ang uban ba gawali sila mahitungod sa kaluwasan nga libre daw kuno. Pero ila pang trabahoan para maangko nila kini. Now dili ka na libre. Gaingon pagid sila nga ang kaluwasan daw kuno kay gasa. Pagkatapos trabahuan nila para maangkon, nabuang ang kaluwasan dili na naa siya gasa kung trabahuan mo pa ay mo maangkon. Suhol na kana. Mga igsoon ng kaluwasan matud pa sa Ephesians 2:8-9. For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Dili pinagi sa buhat. Gasa ang kaluwasan. So, dili mo ang trabahoan para maangkon mo kini. Itugyan lang ang imong kinabuhi sa Dios. Isalig mo lang ang imong kinabuhi sa Dios at 200% yun. Kung ikaw gasahan na sa libre nga kaluwasan, sa libre nga kinabuhi nga walay katapusan. Ang Dios dili siya susamaan ng mga employer nga ay haraka taga kwarta pag magtrabaho ka. Ang Diyos dili man employer ang Ginoo. Ang Ginoo is a father. Nga muhatag siya og libre sa mga tawo nga mangayo kaniya. Mao ka na mga isuon. Verse 8. By oppression and judgment he was taken away. And as for his generation who was considered, he was cut off. Mao kini ay. Verse 9. And his grave was assigned with wicked men. Dili ba? Gilubong siya kauban sa mga wicked nga mga tao. Robber, gilubong sila o para sila wicked men. Pero kabalo mo, yet he was with a rich man in his death. Nga naman, kay kato si Joseph Arimathea ba? Nahimo mang believer niya. Gipalitan siya og dissenting burial. Busa, yet he was with a rich man in his death, because he had done no violence, nor was there any deceit in his mouth. Wala gid siya gibuhat nga sala. Mga igsuon katong mga tawo nga gawali, mga Muslim, mga Islam, gasulti ka, basig gasulti ka mo nga nakasala si Jesus. So kung gasulti mo nga wala siya kasala, sakto ka na gani Ginoo si Jesus, tuuhi si isa salmasi para ka makabaton sa kaluwasan. Verse 10 to 12, the victory of the servant of the Lord.
ang iyahang kadaugan. Nagabaton siya og kadaugan. Actually, ang misyon niya sa cross, usa ka to kagubat niya batok sa kaaway. Si Satan, dili gusto nga si Jesus may malansang sa cross. Kaya once malansang si Jesus sa cross, matumban ang iyahang ulo ni Jesus pagkatapos. Di nagdi siya makadaog pa batok kan Jesus. Gitagna sa Genesis 3:15 nga naay pa nag-away batok sa babae o sa yawa o sa seed sa babae o sa seed sa yawa. Now mag-away ang seed sa babae o ang yawa, paakon sa yawa ang tikod sa anak sa babae, apan tumban sa anak sa babae ang ulo sa yawa. Natuman kini mga igsuon dito sa krus. Sa dihang gilansang si Jesus, of course gipaak sa yawa ang tikod ni Jesus. Pero pinaagi sa kamatayon, gipildi ni Jesus ang naay gahom sa kamatayon nga mao ang yawa. Hebrews chapter 2 verse 14. Wala unta ang Son of God unod og dugo. So dili unta siya qualified para maglawas sa tao. Kaya dili baya mapasaylo ang tao kung dili moagas ang dugo. Hebrews 9:22. Gawas mo ang halos ang tanang butang kahinluan pinaagi sa dugo. O kung walay moagas nga dugo, walay kapasayloan sa mga sala. Busa si Jesus matud pa sa Hebrews chapter 2 verse 14. Ni baton sad siya og unod o bukog o dugo aron nga siya mahimong tao o aron pinaagi sa iyang pagpakamatay o kamatayon, mabuntog niya ang naigahom sa kamatayon nga mao ang yawa. Mao bitaw to mga kaigsuon gikahadlukan sa yawa panahon sa dito sa mount. Ingon ni Jesus, I must go to Jerusalem to suffer there to die. No. Pero ingon ni Pedro, palayo kanimo Ginoo ang tubag ni Jesus. Pahawa sa tanas. Kaya magpamulong, dili iya sa Dios, kung dili iya sa kalibutan. Ang gusto gani sa yawa unta, dili mamatay si Jesus Christ. Kaya once mamatay si Jesus, pildi na gan siya. Daw ba ka namatay man si Jesus. Iya hamang yung nasucceed ang iyang mission to drink the cup. To drink the cup of punishment. Not as I will, but as thou wilt. Ingon niya ka sa God the Father. Thy will be done. Mosa, nahuman ni Jesus ang misyon. Pagbuntog sa kaaway o pagluwas ka nato. Mga igsuon na bayran niya ang tanantang mga sala. Verse 10. But the Lord desired to crush him, causing him grief if he renders himself as a guilt offering. He will see his offspring. He will prolong his days, and the good pleasure of the Lord will prosper in his hand. Verse 12. As a result of the anguish of his soul, he will see it and be satisfied. By his knowledge, the righteous one, my servant, will justify the many, for he will bear the wrongdoings. Well, therefore I will allot him a portion with the great, and he will divide the plunder of the strong, because he poured out his life unto death, and he was counted with wrongdoers. Yet he himself bore the sin of many, and interceded for their wrongdoings. Now, verse 10. Ani nga chapters, nagdaog gayud si Kristo Jesus. No? Gitagaan siya og dako nga honor sa God the Father. Giprolong ang iyang days. Nahimuot ang God the Father sa kan Jesus Christ. Ang Ginoo naghatag kaniya og name that is above every name, and that at the name of Jesus every name will bow, whether be in heaven or in earth. Kasi Jesus ni-obey siya sa God the Father even unto death. Oh, naigsoon kung mo-obey ka sa Ginoo sa malisod kaay nga situation, obey lang gyapon ka sa Ginoo, God will reward you greatly. Gani, blessed are those who are persecuted, because theirs is the kingdom of heaven. Kung i-persecute ka tungod sa ngalan sa Dios o tungod sa ngalan ni Jesus, you will be greatly rewarded. Sagdi ilang nga dili ka rewardan diri sa earth. Total kabalo kita nga for the suffering of this present time is nothing compared to the glory which shall be revealed panahon nga mabalik na si Jesus Christ. Now, balik kita sa verse 10 ingon ang Bible. But the Lord, the Father, or Jehovah, decided to crush him. It was the Father who crushed Jesus Christ. He used Judas, he used the Jews, the Roman soldiers, to fulfill his mission, his plan.
nga si Jesus Christ i-offer niya to pay the sins nga gihimo sa mga tao, causing him grief. God the Father was the author of the suffering of Jesus Christ. Tungod kay love niya ang kalibutan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. O iyang gi-sacrifice, iyang gi-offer si Jesus Christ to pay our sins, so that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. If He renders Himself as a guilt offering, He will see His offspring. He will prolong His days, and the good pleasure of the Lord will prosper in His hand. As a result of the anguish of his soul, he will see it and be satisfied. By his knowledge, the righteous one, my servant, will justify the many. I-justify ni Jesus ang many. Katong makasasala, himuon niyang dili makasasala. Sa kalibutan mga igsuon, pangit nga ang makasasala, himuon sa abogado nga walay sala, na makaksiya. Pero, dire, sa legal nga pamaagi. Himuon sa Dios ang makasasala nga walay sala, pinaagi sa pagbayad sa sala sa makasasala. For He will bear their wrongdoings. Kay pas-ano man ni Jesus ang ilahang mga sala. Busa angayan pud og legal pud ni nga pamaagi nga mahimong walay sala na ang record sa naay sala. Tungod kay ang sala sa makasasala kuhaon man ni Jesus nga walay sala. Play of words. Therefore, I will allot him a portion with the great. Wow. Therefore, every knee will bow. Ito sa kalibutan o sa langit o sa kalibutan. Kaya siya ni obey sa God the Father, even to death. And He will divide the plunder with the strong because He poured out His life unto death. Namatay gid si Jesus. Nagpakamatay gid si Jesus para kanato. Mga igsoon. Ingon nila, ang gibuhaton ni Jesus sa cross is suicide. Pangit na to because nagpakamatay siya, nag-suicide siya. Wrong! Wala siya nag-suicide. Nag-sacrifice. Kabala mo yun sa difference sa sacrifice o suicide. Ang suicide is maone. Nagpakamatay ka para sa imong own benefit. Aron dili ka mag-suffer more. Selfish. Pero ang sacrifice, nagpakamatay ka para sa benefit sa uban nga tao. Aron dili sila mag-suffer more. Bahalag ikaw ang mamatay, mag-antos, basta dili lang sila. Mao na ang sacrifice. Love, dili selfishness. Heroism, dili ka greediness. Mao ka na ang sacrifice. Lahi ra kaayo sa suicide. So, kung magpakamatay ka para sa uban, good ka na. Ingon pa sa 1 John chapter 3 verse 16. Ang usa ka higala dapat anda mamatay para sa iyang higala. So, awata si Jesus, that is good. Ayaw awata ng mga tao nga gibulagan lang, nasakitan, nagambak sa tulay. Yet He Himself bore the sin of many and interceded for their wrongdoings. Karon bitaw si Jesus, He is interceding us. Mo na mga igsoon ng Bible. Gisulatan ko kamo ni aneng sulata. Aron dili ka mo magpakasala. 1 John chapter 2 verse 1 and 2. Apan kung may magpakasala man, aduna kitay manlalaban si Jesus nga matarong. Di ba? Abi mo, kung madawat ka Jesus, makasala paghihapon ka. Makasala paghihapon ka. Pero ang gusto sa Dios, dili ka magpakasala. Uy, iluwas sigutan niya, di ba? Ato siyang lipayon. Pero kung may makasala man, kay tao raman ta, ay kibala ka, dili mawala imong kaluwasan. Ngano? Naa kitay manlalaban, attorney, tigpanalipod ka nato dito sa krus. Magpatilawala siya, mag-intercede siya ka nato og sa Ama, between us og sa Father. Moingon siya, Father, gibayran ko na ang ilang mga sala. Si Satan, accuser man, God the Father, tanawa imong anak nga giluwas kuno kay gipaw kamatian mo, nagpakasala na pud. Mo patunga din si Jesus, Amahan, gibayran ko na ang iyahang mga sala. Tigpanalipod ka nato. Og mao ka na mga igsoon, ang rason nga no, nga ang kaluwasan
trabaho lang sa Dios kayo, wa kitay labot. Kita tigdawat lang ta sa libre nga kaluwasan. Kung mudawat ka ka Jesus, muto ka Jesus, madawat mo dayon ang libre nga kaluwasan. Ug sugod niya ng adlaw, ikaw luwas na. From that moment and for all time. Salamat sa Ginoo, dalaygon ang iyang pulong. This is the Truth Bible Program.